Oh, no, no, no. God bless me. Eh! Masayro ka na ito. Masayro oy. Masayro nga. Naamay na masayro nito. Anong nabot man ka dere? Ah, mahal gi pliti ito na eh. Pila man? 30. 30? Ikaw daw noy, pila di mong pliti noy? 5 roy. Ah, brato ako. Dadara lang ako ni mo sakay oy. Brato oy kay sukad ko iniwan. Hindi na ako nagmahal. What? Ah, binalik mo na istorya ay. Binalik ko taon. Tana! Sakay na. Okay na ka dadang? Okay. Gilar ka na ta. Pagulit. Oh, no! Oh, no, no, no. God bless